Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag kung saon igo radyong makakao, kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang, kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Basta unsaon gay, basta harason gay ito ni Sir Philip. Sukol ng tanan! Nakikasukol gay ma? Nagya po rin sama. Musukol tanan. Ikaw ang kay kasukol kay mubog ni kagay. Kami namin kasukol. Yung sabilain, sabilain. Dili, pwede mo lupad. Ayaw sa mulupad. Salamat kayo sa pag-support ninyo isya. Di para inig tagak ba malata. Salamat kayo, Ti. Salamat kayo, Ti. Salamat. Uy! Lalaki ka! Unsani? Ano ni? Mauna ni Kap. Ano man? Ani di kap, ani mo nahibong na mga di mo gagikan di kap nanginhas ka. Bakasyon ka, Kap. Dito ko sa unahan. Ika na siya Mars. Ang imo nabtan magugkap kaning mo nagiingon si mo asawa nga musukol ko no kay namo gi. Walang musukol ang kalangga. Sa ilangga! Sa ilangga! Ang amo aba, kay ano, si Nika, basig mo ari si Big Boss nila, kato Sir Philip, basig kwaon si Nika mo na musukol mi. Amo, kung harason sila, kami tanan musukol mi. Paibaon tingal ka pa. Dili mo Karon ang malito, dili resulta mo sa mapante. DNA test Mudritso mi. ni Nika og si Sir Philip karon ang ilahang DNA test. Nakaibaba ka. Unsa na Kap? Ang inyo ka pasabot. Ay, nga sa pa. Kap, unsa DNA test bi? Nakababa ka sa DNA test. Explain. Kap. Lagi ka ng DNA test, lagi ka ng ang imong dugo eksaminon, yang dugo po sa imong papa eksaminon, o pareho mo. Examinon gyapon. Eksaminon lagi. Dili ko makapitan og dili pa ko. Kap, Idol Rap, mauna nga kami, naami diri hugtanon nga mo suporta nila pamilyang Siano. Ano? Musukol ka! Sukol! Dili ko musukol. Ako musuporta ko. Ato suportaran Team Diretso. Ay sa, kung right ka, Ako suportaran dipinsahan nato. Ang pamilya Siano nga kanang gitawang lag Big Boss. Big Boss. Ha, liga sa may gamay ana. Ako'y mahagkan og subagay ana. Ako'y kapitan. Balang ma-aul ko sa akong pagkakapitan. Sukol ta! Sukol ta! Diretso. Mo suporta gid ko ano kay na ako'y giandam sa mong bahay og karang. Wala problema og marito si Philip. Ato to didakan og karang. Amoy kupot kay ako. Wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wala ka ko na tayo na dugo ko naong. Charge. Pag-una sa Nina! Ipakita! Patupang! Uy, tanda! Sina yung magkapurang intro siya sa BGMP. Lilo magtugod. Basta kami kap. Libre mi, team libre mi. Libre mo. Kami mo bayad be. Way libre. Tito,
Hoy, Charge, balik, charge. salamat jud kayo nili sulog ka ning t-shirt ta. Okay, ang Alberto's Pizza. Hugtan ko sa suporta nimo. Ano, sponsor ni Alberto Santo. Hoda kay ba? Sponsor kayo. Oh, tanawa, murag dimsum. Charge, charge. Bukan mo kay kaha. Wala. Basta ako kay Sir Philip. Sokol ta. Hoy, what the hell? Sige. Bantay ka lang ako. Are, abot kay na natin ka. At ato ba? Kalma lang kap, kalma lang. Ikaw, Pikas. sincere ka. Dahil kung sir ni mo. Kung imo ni Kuaos ni Col. Ori po pikas. Tutsa. Pikas ka pala, pikas ka pala. Uy, Kap! Kapala ng pikas sa Kap! Nika, magukap! Dali na pa pikas sa Nika, Kap! Nika! Ikaw, Philip. Pilitan. Nika, Kap! Pilitan. Nika! Pilitan. Papilitan dito sa kumo na ko. Sorry mo Sir Philip. Charge. Ako tubaw sa kumo. Charge. Uy, kapag mo. Kausap ko na kapag. Minjas na po niya. Balik. Balik, Kap! Kap, napakap! Kap, napakap! Wala na, Kap! Wala na! Kami nga kaisog ka. So, Basta ako may Basta. salamat sa porta ninyo. Inauna. Kami din, what do you make charge? I-charge. Kami, charge. One, two, three. Game, abot na to si Sir Philip. Pabuto na to. Karong adlaw Abot. Sa mga magkalasa. Kauban niya ang mga taga DNA workers. Dili ang taga-kuhan. Taga-barangay. Taga-COVID. hoy, kapay dolar. Oh, Wag kita lain. Kay ba dolar? Di ko kay ba dolar. Huwag kita lang buhaton ani kundi suporta kita sa pamilyang Sano. Okay, suporta kita sa pamilyang Sano ha. Suporta! Okay. Hugda. So, diretso. Charge para sa mga chismosa. Boss. Ano boss ha? Boss. Boss. I-order mo boss. Oh, hindi alam ko ba? Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Harap ko dito karon ha. Naghihirap pa. Magpasa ko silhing, magpasa ko silhing. Ano may silig? Ano mo ko silhig? Ano may silig? Ay, katurban pilhin. Isa lang makauwi. Balik siya. Hindi lang Kap, lingkod kap. Wala sa man hindi pa. Di ba siguro kanang mangandam ta oy? Ha? Di ba siguro kinahanglan nga mangandam? Uy, Mandam. Tinawaso na ano? Mandam, pakita mo, pakita. Mauna na. sila na. Pakita mo, pakita. Mandam, pakita mo, bunad. Hoy, pangita mo dito. Hoy, kani ako. Basta kani ako. Kalma mo. Di kinahanglan nga. Mandam, sa kami. Relax lang, relax. Dalawon na kami.
Basta ha. Hoy. Dili ta mag-una-unag sa gumbot ha. Hoy, mangandam ta aron makita nila nga. Pero at least ready na ta. Tinuod na uy ako. Ay, na lagi ninyo ipakita. Dili lagi ta mag-una-unag. Dali mo. Kita ko na sa kaya. Wala nalilihig ako. Sorry sa ninyo bigyan ko ta padung sa tao. Uy, atras sa gulo. Atras sa gulo. Atras sa gulo. Atras mo diri, atras mo diri. Atras mo diri kay agoy. Basa. Sir Philip. Wala gid na. Distansya lang, distansya kamay. Hilubis ako na ninyo be. Ano naman kuha na uy. Lo, Hoy, atras mo be. Kaya nasa ko'y kwarta sa suwan. Kami para makalma. Atras mo kaya nakit kwarta sa suwan. Ari sa Philip. Ilum ta sila pa istorya para maklaro ta, klaro. Ay, sa mo kanita. Hoy, pamino sa mo ha. Pastorya sa mong big boss. Kaya doon na sa isulti ninyong importante kasanan. Ay, sila, salamat. Sir Philip. Kanang Juan, ako muna siya no. Juan, kumpirmado nga akong anak si Nika. Ito. Kung ayaw o kagol, kaya di na ko ilugon si Nika. Hello. Kaya kasi sa, bisan tunog, pila ka tuig na ko si Nika nga akong gipangita. Pero di ko gusto magubang pamilya. Why problema. Ang ako lang unta nga, kanang nalay one time nga, akong ikabanding ang akong anak. Yes! Sige ka na, nindot na. Nindot na. Kana, nindot ka na, sir. Nindot kayo na. Uy. Ano naman mo? Dili. Dili. Nalipay lang ni. Yes, big boss. Sukad karon usana ta ka pamilya dinhi. Salamat ninyo. Aron digin mo makuha nako magpalit og balay para ninyo aron do na may. Thank you pa. Oh, ato na pa dong. Ya makuha sa kong kwarto. Gusto aron makuha ko ang kwarto dito. Bay buhan o ganahan ko matug, pwede ko matug dito. Okay. Say mo nung mansion. Bangon lang kamay. Bangon lang. Lab, didot yan. Kana tayo kwarto ana lab. Ano maka-afford man tagdako nga balay ka? Deba. Padailog ka sa unsa dong? Nga na maka-afford man tagdako nga balay pero way lingkuranan. Ay di. Wa man ko asa atong mga Wakay deliver. atong mga lugar dit atong mga Wakay deliver na. Okay, para mayan Wakay deliver. ang ato dong way lingkuranan barog lang ta aron lahos. Diris bagtang. Lahos. Mabuhay ang pamilyang Salo! Gusto naman ako eh!
plato ini. Jara. Biar ya, pilih Kamu ke plato deh, kamu plato deh. Kamu deh. Big boss. Piping-pipihan niyo, Jod. Kayaknya. Maswerte ka, kay karon na kanito nga ending na. Big boss. Salamat Big Boss ha. Ending na, alam kayo. Tama? Tarawa mong Big Boss. Unsa mo kapinanggaan mong Big Boss? Big boss. Oh ha, kita ka, boss. Pasensya na sila boss no, mari na abot na to. Bebe, bakit alam sa lesa mo ha? Karo ko na abot, ipasito ko may ila. Salamat kay Big Boss. Ay potente. Mga lipay sa tanan. Mga Salamat sa pamilya Salo. Pilip lang yung Bay, baka plato. Mga bisita, hoy, mga bisita tagay plato. Hoy, kakain sa inyong kuwan niya. Ay, mo kagulan na! Hindi ang may naghay! Hoy, ako nga kung ano mga stapo! Una sa tao mo! Stop! Wala may stop diri. Magtaka na siya magyawin! Bay, tagay sa plato rin. Hoy, chat, tagay sa plato, mga bisita na to. Lagay plato. Stop! Okay, kaya na naman! Palihog mo no. Narito nga lang yun. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIB ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wako'y dolyaris wako'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wako'y kangko wako'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wako'y dolyaris wako'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wako'y kangko wako'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIB ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wako'y dolyaris wako'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wako'y kangko wako'y jamo
Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dolyari, wa ko'y milyonis, gugtong bahandi, gugma sa akong mistis. Wa ko'y kangho, wa ko'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.